Hello mga bay, mga badi, mga kaagri, may adlaw nyo diha, kumusta? For today's video, ako ipakita ninyo ang atong tanom nga saging nga medyo naginod na human sa pipila ka semana nga pag-ulan. Sa buwan sa Abril ug Mayo medyo init-init gid ang panahon, so nandilatar gyud ang magtubo sa tong saging tungod sa kulang sa tubig ug maglisod sa ta paghatag og abono tungod kay init kay ang panahon ug dili matunaw ang atong ihatag nga abono. So diri na ta sa bulan sa Hunyo nakahunat og panghatag og abono og kaloy-an sad nga medyo giulan-ulan sad gyud og ito makita nga medyo ni green na balik atong tanom og niabante na og tubo sa inyo makita medyo healthy siya tanahon kinadihan dapita mundo na siya saging mundo usa ni sa pinakanindot nga variety sa saging gagmay ni siya busok apan lami kay ni siya kaunon. So diri dapita nasad ta dihay mais no ato nang interrupt sa atong mais tungod kay dili pa man kaayo kaong ang ato ang saging, so ato sa nang gitamnan og mais maayo na lang naatay mabaligya or mapagaling pohon. Kini atong mais naani sa mga duha kapin sa semana gikan sa pagpugas, so atoan ning gi-applyan og inorganic fertilizer first application, so atoan ni siyang usban og abono pohon o igong mga tagas-tagas ay na lang ni pohon ato ang paabuton makakaunta og ginanag. So diring dapita na sa diri ang ato ang saging lakatan mao ni ato ang gitagad og maayo tungod kay ang saging lakatan medyo taas-taas bugid og presyo, so nindot-nindot og income, so nataktan ni siya sakit ato mga niaging mga bulan tungod siguro kakulang sa tubig o kulang sa atong pagtagad tungod kay daghan tagbuhat sa ato ang mga kauban, so wala na to natagad. So mao dinhi ang view diri sa tuwang sagingan ikan sa ubos padulong sa ibabaw. So na diha ang mundo dito sa kinabuan, nasa dito ang saging tundan, na dito ang dalili sa pikas kilid sa tumoy, na diha ang saging kardaba.